Bisan pa man sa kalisdanan, sa kapait nga atong nahiaguman, ang COVID-19 atong mapukan. Tungod sa pagtambayayong natong tanan, sa atong mga pagampo, pagtuman sa mga pahimangno, sa kanunay ninyong pagtabang, tuguti nga kamo among pasalamatan. Daghang salamat kaninyong mga frontliners, kamo ang sundalo sa Ginoo. Karong panahon na dili gyud mahikalimtan, mula bay man kamong tanan mahigugma. Inyong nadungog mga kapuso, mo tong awit nga daghang salamat frontliners pahinungod sa tanan nga nakigbatok sa COVID-19 karong panahona. Ug ning buntaga mga kapuso, makauban nato ang composer sa mong awit, si Sir Edgar Butalid. Good morning, sir. Ay may buntag Sir Nico. Daghang May buntag sa tanang mga nabinaw nagtanaw sa yung programa. Daghang salamat, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Ngano naka-ideya man ka, sir, nga mo compose og kanta pahinungod sa atong mga frontliners? Himo ko ni Sir tungod kay tungod sa mga frontliners nga gusto na ko sila na pasalamatan kay sila magudang atong nahulog sila bayani ba. Sila yung isog para mabuntog, malupig na ito ng COVID-19. Sa imong kanta, sir, itawag nimo sila nga sundaw sa Ginoo. Sa imong Tagalog version, sundalo ng Panginoon ang mga frontliners. Ngano man, Sir Edgar? Tungod kay sa ako nang gikaingon sir nga sila may nakigbatok, sila ay nakigsangka nini mao nang gitawag na sila og sundalo sa Ginoo. How long did it take for you to compose the song man, Sir Edgar? Kini nga sir, kini nga Tagalog, dali ra siya kay bali i-translate naman lang namo siya sa Tagalog, kami ni Father Jonas ug ni Sir Romel Kiko. Pero nagsugod din siya sa Bisaya katong daghang salamat yung tayo na ato dito ginagsugod. Nga daghan magud niyang iba mga daghan na mangutana or daghang gusto nila nga ma-translate sa Tagalog para masabtan sa mga tagalaing lugar ba. Ikaw mismo, Sir Edgar, connected ka sa city government, so murag makarelate sab ka sa kinig yung dedication sa atong mga frontliners karong panahona? Oo, sir. Relate ko kay dili gid lali mangilang kwandet lang trabaho karon as frontliners ba. Sa mga sundalo nato kani mga army, police, risgo po nilang kinabuhi, daghan gali kay mga police nga positive. Tungod kaya natakdan sila ba? Kaya sila may gipang deploy sa mga checkpoint. Murag nindot yun para imong pagdalikyat, sir, gani buhat yun ka og awit sab halad sa atong mga frontliners. Maaga sir. Nagahon na jugo na sa kay para lisod ni kay karon pag ni hitabo niya mo na nga at least nakaambit sa taba sa nahitabo karon nga nagatampo sa tagamay nga atong pagsaludo sa talento sa atong mga sugbuanong musikero. Sir, finally, Sir Edgar, pinsahin nimo, sir, sa mga nagtanaw nato o sa mga frontliners kay padayon pa man gyud ni atong gubat batok sa COVID-19. Ako mensahe sa mga labi na sa katawhan na mutog man lagi ta sa health protocol labi na yun sa pagsulod ng mask niya, social distancing, marigod niya, mga frontliners, bati lang yun niya. Natural, kita malimot sa pagsampi sa atong labaw mga gagawin. Alright, salamat mi sir sa oras nga gihatag nimo kanamo karong buntaga. Thank you so much ang composer mga kapuso nga si Edgar Butalid. Salamat, Sir Edgar. Salamat, Sir Nico. Thank you sa panatag ko na.